today's video magat. Story time sa aming ni Kajin magat. Sige. Story time na puta ni Kajin. Story time na puta magat. Sige. Nakoy story mo be. Sa una, wala pa gyud truck nga manubay sa kalsada. Dayon. Ang mga tao sa una kung bulitan mo lakaw sila kan maadto sila lungsod. Kundi sila magbaklay ang mga tao magat, matog lungsod, mangumpra nga na ba? Labi na Sabado, tingsildo man. Ya mga bana manguli biya gikan sa trabaho nya. Tingsildo na mangumpra sa lungsod kundi ato syudad. Wala pa may kuan. Ang gamiton sa una kabaw ra. Nya formata. Dugay kayo maabot. Dugay kay maabot. Dugay kay maabot, mura rag tao ga baklay gud, kana ra gud. Ang uban sad kapuyan mo sakay kay dugay maabot, may pa baklay ra para madali. Dali din ang baklay, ana-ana. Dugay mo kay maabot kung sakay kay ang sakyan kan naman tartanilya man guyoro ng kabaw. Kundi kabayo. May pa magbaklay lang para dali maabot. Kabayo lang mo kan kabayo mo kusukin dagat-dagat na. Dagat-dagat. Yang kabayo bi mahal man na. Kabaw lang kay bato-brato ra. Ganana nang Kundi kabaw. baka. Nya mo na ilang transportasyon sa una magat. Ana nang kabaw. Mo na. Ana man kabaw. Ang anak ng kabaw hinay kay mulakaw. Pag anak-anak ng kabaw mulakaw. Ano na? Nya. Mo na ilang transportasyon sa una magat. Kabaw ra. Ako sige kung ganana sa kabaw. Moy mo guyod para sakyanan sa tao. Ganana ko sa kabaw basta yun na kang Nya diyon, ganahan ka be, ngana be. Ngana kuan ibalik tong kuan sa una, sakyanan sa una, mga kabaw. Tartanilya. Kabayo ha. Sige ganahan nimo truck ug katong mga kabaw. Wala ko kasuyan na kabaw sa. Ha? Kabaw sa. Kabaw sa kuno ya magat. Kabaw na iyang ganahan. Ay kabayo ni ako ang kabayo. Ha, kabayo. Mo na yung mga kuan sa una be. Mo na yung mga sakyanan sa una magat. Nya, mga to sila syudad. Amo sa nila sakyan. Kan tartanilya, guyoro kabaw, kundi kabayo. Wagan ana nang ang kabayo. Napalitan usa og kabayo. Asya. Me! Nga bunala nagpisi para modagan ng kabayo. Kay kanang kabayo kinanglan na nagpisi kan ba. Nya putanga na ibutang sa baba nga kanang pan, nanay ibutang sa baba nga murag rinda. Dire kuan na siya kanang metal, kanang puthaw ba ana ipasok sa baba, ipatag pisi dire para nigbira. Mo ana dire nya dire nigbira pod spikas, nigbira sa too, mo ana release too sa right, nigbira sa right, lingi pod siya maliko ba. Nigbira sa left, mo ana pong kabayo dire. Kundi ang kabaw, tanga nagrinda, mo ni gitawag grinda. Amo na siya, siya kuan pa na, murag nobila ba. Ako anang kabayo. Ako anang kabayo. Dahil na liko unon ako ana. Nobila ko siya. Mao na ilang paagi sa transportasyon sa una makyat niya. Luay pa kayo transportasyon sa una kay mata ra go to, gurol kabaw. Kun dili kabayo mo guyod. Mo na mga tao sa una magdali, laayon lang sakay ato kay dugay maabot, may baklay lang, dali pa maabot. Ana ta. La. Ganana. May baklay lang be para dali ra maabot. Kay sakay dugay mo maabot. Kanta-kanta. Pa lang na magtagoy-tagoy lang ka maglakaw sa kalsada para malimot ra ka. Di ka kabati sa init niya, naabot na ni. Dahil malapos siya. Atras. Tiu.